Pipila ka barangay sa Davao City ang gibaha kaganihang kadlawon. Atong sayran ang sitwasyon karon dinha kauban si Argel Relator live. Argel? Ken, tungod sa pagbunok sa ulan banda alas 10 kagabi, gibaha ang dakong bahin sa Barangay Bago Galiera, ingon man mga silingang barangay dinhi sa Talomo District. Pasensya kayo guys, kay pati ato ang base. Sa Davao Cotabato Highway, Barangay Bago Aplaya, natanggong ang mga sakyanan tungod sa kataas sa tubig. Gani, naglisod sa pag-abante ang mga rescue teams tungod matud pa sa kadako sa baha. Dunay mga subdivision labi na dinhi sa Samantha Homes, Barangay Bago Galiera, nga gipang-anod sa kakusog sa sulog sa tubig baha ang mga pribadong sakyanan, hinungdan nga nga danyos kini. Pagkabuntag, anam-anam na nga nihubas ang baha apan dunay gihapoy mga dalan, partikular kining sa kanto Bago Aplaya nga nakasinati gihapon og street flooding. Gani tataw nga daw nahimong dagat na kining golf course human mapondo ang tubig baha. Ken, sa karon anay kita, kita dinhi sa may Samantha House, Barangay Bago Galiera, kung asa atong makita dinhi sa akong likod ang wala na mahitsura nga mga sakyanan tungod kay nangaanod sa sulog sa tubig baha. Kini mga sakyanan matud pa anaa kini sa Block 10 apan naabot kini dinhi sa creek kung asa anaa na kini sa Block 7, no. Ug imagine, Ken, kung unsa ka kusog ang sulog sa tubig kay kung bug-at kaayo ang usa ka sakyanan, lima ka sakyanan ang mga nangatanggong dinhi sa creek. Busa ing ana gayod kakusog ang sulog sa tubig. Kaganina ato nakahinabi, no, ang kining mga tag-iya og igo na lang sa pagtan-aw sang wala sila mabuhat kay ing ani na gayod ang hitsura og dili kay ni dali-dali nga makuha dinhi. Ato bang panubayan unya taod-taod sa barangay kung doon na ba yung mga casualty ug unsa pa ang mga nangadaanyos. Apan sumalat sa report ato nakuha kaganina, doon na po yung mga hayop, no, mga baktin kaganina nga nangamatay human matud pa na igo sab sa baha. Sa karon, no, na dunay mga residente nga nagapangita pa sa ilahang mga kabtangan, ingon man yung mga sakyanan nga sa karon wala pa ikita. Kanang latest gikan dinhi sa may Barangay Bago Galiera, balik kanimo, Kent. Daghang salamat, Argel, ug amping mo diha.